Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita. Nabala ka manggod ko, Greg, nga may nahitabo sa amo. Og gusto unta kong may bao kung okay ra ba sila dito. Kailain gyud nga akong hunang-huna, Greg eh. Nabala ka gyud ko. Seran ko baka ni siya nitabo ni Miles. Pasensya na, Greg. Pero dili gyud ko mahimutang kung dili ko masayran kung okay ra ba gyud sila dito sa amo o dili. Sobra na nga Sing. akong pagpanghasol pa nimo, Greg. Mo nga kung mahimo, manghangyo ko nimo. Nga si Apio talaga akong palihugon og susi dito sa amo. Kana kung mahimo lang. Pansing, Usmon ko, Greg. Sorry gyud kaayo nga na-disturbo ta ka. Kay kung nakontak pa lang nako sa Corina, dili gyud ko manghasol nimo. nanagkanasada na. Ngatong nangagi mga panahon sa estudyante pa ta, ninumdum ka ba? Nga kung na ako'y patabangan nimo, mga kong suri nimo, nga nadisturbo ta ka. Pero sa mo itubag, moingon ka dayon nga, kanusa ka lang makadisturbo nako. Mo nga sama nimo Pransing, wa ka gyud makadisturbo nako. Pero daghan ka na kaayog, natabang nako, Greg. O kanusa lang ko nagkwinta kung may natabang ko nimo. Ha? Ikaw gikwinta ba dahil nimo ang daghang nga mga higayon nga nakatabang ka nako? Sukad pa yun sa mga estudyante pa ta, ha, Pransing? Greg, Basta ikaw, Pransing, naaragyo ko. Andam ko sa pagtabang nimo. Maayo gyud kayo si Greg nako. Naagid siya sa tanang higayon kung magkinahanglan ko. Ug wa gyud ko ikasaway niya. Sige lang. Mabot ra panahon nga makabahos ko nining iyang kaayo diri nako. Mabot ra gyud nang higayon na. Pero bisan tuod naniguro siya magsusi dito sa amo karon kung kumusta na sila dito. Pero wa gyud mawa ang akong gipating kakulba ug kabalaka. Kay murag lahi ra gyud. Lahi gyud. May nag-message. May pop-up ang nga ni Miss Rian. Hapit ng alas 9 gabi eh. Matod niya, tagsayo siyang matug. Unsa ka din ning iyang message? Akong basahon. Oh, sleep na ka? I hope wa ko makadisturbo. Oh, may pag gi-scroll na lang ako diri sa ibabaw sa phone da. Aron na dili unta ni may bawaan nga ako nang nabasa ang iyang message. Replyan ko lang siya. Oh, may lain siyang message. Okay ra. Mukul ko nimo. Ba't siya matawag? Pastilan. Bidritso gisag tawag din sa messenger. Tubagon ko baka siya? Ah. Um. Hello? Hi, Sir Franz. Good evening. Um. Good evening. O, ako magka-disturbo? Wa man. Nag-online manggod ka, mao nga nag-message ko. Nag-ask nga matawag ko. Pero, nausa bang ako huna-huna? May tawag ko ni mag-dirt soap via messenger. Okay ra?
Um, okay naman, good. Sure ka nga okay ra? Ikaw, good. Um, bitaw ba? Kay, ang ako bag nakadisturbo ko, basig ka-chat ni mong imong wife dito sa inyo. O baka, may lain kang kika-chat. Um, wa. Ang ako, kay may gipaabot lang kong tawag. Sa imong wife? Kung maol, sorry. Bye na lang. Kay basig ako'y mahimong hinungdan sa inyong away. No, dili. Sa akong suod nga amigo dito sa amo. I know. Imo-imo rin ang alibay. Kay maikog ka na ako. But anyway, I understand. Nagkasabot ko. Sige na lang, I'm sorry nga. Nakadisturbo ko ni mo, Sir Franz. Miss Rian, Bye. iyagang giputulan niya ang tawag. Sa may iya makuha na ako. Naibaw man unta siya nga minyo ko og may mga anak. Naibaw kong dako siya gusto na ko. Ug nangita siya paagi nga matagad na ko siya. Pero dili, Miss Rian. Dili kini husto. Dako kining sayo. God, no. Kauwaw sa kong gibuhat. Naibaw man unta ko nga minyo siya. Pero nga nung... Sir Franz, nga nung diha man ko ni mo mibatig ingon ni ining pagbatia. Nga nung man, nga nung ikaw pa. Kinahanglang maabunuhan dayon og dugo si Miles Corina. Ay, ngano ba nga? Ipaswab ni mo man ang imong garbo sa paggasto niya ng kwarta ni Dong Greg. Pero matansyang. Kinasing-kasing bangkahan ng iyang pagtabang ni Miles. Ngano mabalaka ka man? Ayaw ikompromiso ang kaluwasan sa imong anak. Gastuha ka ng kwartaha. Matansyang. Nagpaabot ang doktor. Siguro ha ang kaluwasan sa imong anak. Nagonsider itong doktor og nurse ni dahil Miles Lola. O tuapot si mama ko rin. Ay, giabunuhan og dugo si Miles Dodod. Kay low na kayo iyang platelet count. Nga kung dili madali, mamiligro siya. Ha? Mao nga magampo ta, nga ayuhon sa Ginoo ang imong igsuon. Oh, ano eh. Hala Lola, tanawa. Ang auto ni Tito Grigi. Ni si Don Gregi. Unsa? Giabunuhan ko na yung dugo si Miles ng tansyan? Oo, Don Gregi. Kay kinahanglanon na gyud matud sa doktor. Tungod sa padayong pag-ubos sa iyang platelet count. Oh, nalimot ko bless Tito. Bless Tito. Ay, kumusta, Dudut? Ni ate to, nag-uol sa kahimtang ni Day Miles. Kay hapit na rabang klase. Nagsige man gud siya kila kanina kay nadlok siyang mamatay. Unsa? No. Tabangin si Miles Tito B. Pinanggal kay nako kumangod. Dodod. Ay, kabala ka, Dudut. Kay buhato na to ang tanan. Bahalag pilay akong magasto. Maluwas lang si Miles ng iyang kahimtang. Maluoy ka niya, Tito. Morning ni ako, kay tabangan ako siya. Abi ni mo, Don Gregi. Ang kwarta nga imong... Ang tansyan? Dodod.
Mahimo bang biyaan una minimos Tito Greggy nimo? May importante lang ming istoryahan. Tingtan siyang, kinasing-kasing to na akong gihatag ang kwarta para ni Miles. Nga inyong magastos sa mga kinahanglanon ninyo din eh. Busa, wa mo yung angin kabalakan kung mahurot man to ninyo gasto din eh. Kaya ang importante, nga maluwas si Miles. Dong Greggy, kamaayo nimo. Unsaon ka kanamo sa pagbaho sa imong kaayo. Ikaw, ganang, gibuhat lang ako kuno si Angay. Mao nga, ayaw pagunahon na kuno saon ko ninyo pagbaos. Kaya wag ko magpaabot na. Kaya sa gikaingon ko na, nga kinasing-kasing kining akong pagtabang ninyo. O wag yun magpaabot og bisan unsa nga baos o bugti kuno sa may akong mahimo. Dong Greggy, Yun na. May pagkaon na iming da si Apiot para panihapon to ninyo. ha? Nahuman na mamig panihapon dong. Ayaw na lang. Na, di na mahimo. Gipalito na ko para inyo. Piot! Ang pagkaon nga tong gipalit para nila, kuha dito sa auto o ihatag nila, Piot. Hala! Tuno! Nalimtan man! Pastilan dong Greggy. Daghang gyud kayong salamat nimo dong. Sa imong kaayo, daghang gyud kaayong salamat. Usbon ko nang ayaw na nagunaw na. Kwan, may mo ba makiksulti ko ni Corina? May hinungdanon lang kong pakiksultihan niya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!